tanang sugaton at igsoon, kung ipaabot mag-igsunan, atong sugaton masipang Pakpak Brother Soc Fernandez. Kuha lang ta sa mask. Kami ikatingog ini, Jong. Kini, o kiri. Kiri. Okay. May na kay distancing kayo daw. Nagyo kayo physical distance. Salamat kayo kay magpala kita. Prevention is better than cure. Nalagay mga nagganata kay nangamatay sa kining Delta variant. Kaya airborne din siya kana pang sa hangin, mahanggap na to si Bakula. Unya, muburo na ako ipambit ninyo kay doon natin kauban nga mga batanon nga pagpauli na mo after ni Miguelas Jays, gidakop na dagyod sa kining barangay bukid dito butang ang mga nanagpan sa curfew. Na usa na ikabutang atong masayran o hibawan nga kining conversion ba kanabitang kalit ng tao magkabig mo usap dili nila ato sa Lamentaciones 5:21 nangingon si Jeremias kay mo may nagsuot ining Lamentaciones, O Diyos, kabiga kami, tanduga o kabiga kami, aron kami mahibalik diha kanimo. Sa ato panguna gyud ay hikap sa pagkabig gikan gis Dios. Daghang mga santos nakasinatian. Mga nga dunay mga tao wa pagyud makabig. Kaya usama ni ka ibawan nimo makabig. Ganahan na mo ampo, ganahan mo simba. Kaya doon nalagay ko yung amigo, patay na roon. Nga, di kito si ganahan mo ampo, di siya ganahan mo simba. Kaya kay, may pagka-under desire mo to siya asawa, gay pugos niya pasud sa Catholic Charismatic. Is gusto ba? Dili niya gusto. Pero pwerte niyang lipaya, kay humani atong tukanlaw, naibong siya, siya pagkanindog nagyo, di ang pagradso, lipay niyo kayo ko. Niya pagkagana gina kong masimba, bisang umata ko, kadlaw, basta makasimba, partig yung lipayan ako. Kanya to, simba. Huwag madato nagsimba. So, kay bungan, ang iyang gibati, kay nga naman, nga, nindutan na siya mo ampo, ganahan na siya mo simbang, huwag siya gana ko simba. Kinaraban na sa Book of Proverbs 13:29, nag-ingon nga, alang sa mga dautan, binuang ang pag-iguli sa Diyos. Tiyan mo na? For the wicked ones to be reconciled with God again is foolishness. Muna nga, kuyaw kayo. Muna nga, kung doon na tayo kadasig sa pag-ampo, lindutan tang musimba, lindutan tang maminaw sa puong sa Diyos, di man na nahumanan na ito sa Ginoo. Kaya dili din na ito. Di kupira lang na. Manangan lang na ito, conversion. Meaning, convertire sa Latin, meaning to return back to God. Pakikuli balik sa Diyos. Balik ko na to sa Lamentaciones 5:21, kabiga kami o Diyos, aron kami mahibalik kanimo. Sa ito ba, siya gire mo kabig na to. Manangan na gracia and betance, the inviting grace of the Lord. Yan, o saka ehemplo si Saulo. Grabe. Ang kasilag niya sa mga Kristiyanos, ilabihan ka, grabe, huwag kabutangan. Tanan nga pagkikbisog,
para nga mapuog niya mga Kristiyanos. Nakalukat pa kayo siya license from the governor. License to kill. Pagpatay sa mga Kristiyanos. And he possessed that. Ang unang martir sa Kristiyanidad batanon, si San Esteban. May kayong pakigbulong, may kayong magpampit, o labaw sa tanan, buutan niyo kayo. Lagot kayo si Saulo. Kakpana. Pagdakop, gilibutan, sa tanan yung mga kupo, dire sa kung kailan ako'y magbantay. O kipato si Esteban namatay. Through the initiative of this man, Saulo. Muna diyan na sa license to kill, padung na ito sa lugar nagtapok mga Kristiyanos, utong sa tututok, pero pating pusugas kilat, nego niya mata, taga, di na siya kakita. Kadungog po siya tingog, Sauli, Sauli, quid persequiste me? Saulo, nganong gilutos mo ako? Kinsa ka man, ginawa. Ako si Jesus, ang imong gilutos. Mana ang turning point of his life, na imong Santos, San Pablo. So, ang dako nga ligwat, dili ang puhap, igo siya skila. Wa maigo nga putol yung oo, ang kasuwaw sa hayag, nakabutan niya, wa siya kita. O, palikod talang mubong istorya, nga nakakita siya balik. Yan si Maria Magdalena, ilabihan ka magkasasala. Baligya siyang unod, kagbisan kinsa makabot siyang presyo. Kunya, sakpan on the act of adultery. Niya patuon mo na niya itong babae sakpan na napaw. Yaniati si Jesus, ang mga gustong mupato sa babae ningon, Maestro, magtutudlo magyo ka, gikas taas, unsa may mong hukumin ng bayan. Idakpan man eh. Naman sa libro ni Moises sa Leviticus 20. Patyon, tinapig magbat. Si Jesus ni Tikubo misuwat sa bahas, umingon, kinsa ninyo ang way sa may unang bubati. Ibuong lang ang babae kay katong mga tao, dagko, na tao, mga bata, batanon, nagdagbato. Nangatagak malas kamo, ang ilang bato. Si Jesus nila nabili. Ikaw, sir, ikay ba'y mubato na ko? Si Jesus mingon dili. Tindog. Napasaylo na imong sala. Ayaw na pagpakasala pag-usap. Sinugdan sa iyang pagkasanta. Katong pagluwas kaniyas kamatay. She became a saint. Ano yung mga Jesus? Wherever. The gospel is taught. This woman shall be remembered. Isa na sabi sa nanusa, basta isgutan na ng Ebanghelyo, isgutan ng kabayan. Santa Maria Magdalena. Si San Ignacio de Loyola, sa kabantugang magtutukod sa Jesuits, nga nag-specialize sa ganlan na to the profound study of the doctrine of the church and defense of the faith, mga Jesuits. Mapaytason kayo itong tawana kay ibaw kas makatsila na ginay ilang attitude, character to be always exalting themselves above others. Proud pa. They are proud people. They salas pagka mapaytason. Pero apil Mrs. Gira, naigo iyang feel kamang siya itong mas kasakit, kamang hangtod, nisud siya itong putahan. Kung pinto man niya sa pare, nagyatiman siya, ipapasa siya itong La Vida de los Santos, the lives of the saints. Na santos siya. Ang sabi ang kinapinto. Manandakag pamaagi ang Diyos sa pagtawag, pagdapit ka na ito sa pagbagos kinabuhi. Iyan na. Kaya matod pa, grasya and detans. That is the role of God. How to touch it. How to convert you.
Pero naasa na ito pumalibad. Na ito pangura. Kanya na lang na. Lami pa kayo. Kanya lang na. Kaya patanon pa ko. Kaya di makita tagiya sa itong kinabuhi. Muna nagkaporke. 1 Corinto 5:19, ayaw pagabusar tao, kay dili kay tag-iya nimo. Ipalit ka sa mahal na bili, dugo ni Kristo, siya ay tag-iya nimo. Manang siya, Ginoo nagdaa sa switch ba? Manang kinahanglan nga, we should return to Him. Do not postpone. Do not procrastinate. Ayaw pag-iuswag-uswag ba pagbalik sa Ginoo. Kay kalit man. Ya ka na bang kalit ka kamatayon, maglisod ka panguros. Maglisod ka sangpits Ginoo kay tuko na mata siyawa. Inunod kita ka malimot as Ginoo. Marang peligro ka. Samtang makasulti patag klaro, samtang makapahimo patag kadayeg patag sa Diyos, kapagay tagpasaylo, kalagat niya, himo ana, ayaw ugma-ugma. Kaya may taong tigugma-ugma, paano man day, man lang, tatang balik niya kung Ginoo, parehan ninyo kusog ng manimba. Unsa ba nga, nablihan niya ang kwarto, kaya galain mo itong kwarto, turting sibugas siyang asawa. Kaya mura sigam kay mata. Ya, murag nanagan ba? Namunay urong nga lagmit giurong to panuway ba? Sigang mata pero patay na. Mauto siya. Sige lang, kamulay simba, ay lang ko. Diba mo ko isa, walang namatay nga, giurong niya. Kuyaw kay niya naon. Nalisang kay ba? Sika kay mata niya murag ninguhag yung panagan. Kinsay may bawo. Urumon ko nung gabi. Simpa ko. Kung dili ako. Kamu ba? Wala. Magandang tayo. Kaya pag yun natin kupensa. O sarag itong ka. Wag reserva, may panasikan ng panaw taglagyo kay minuta de tan panaw way reserva na agyo. Tuntog maayusan na ay ilis. Unya, jung do natin pagkatanan. Wala sa salamat kay. Palihog ni lugta magabuta kay nakoy magauban nga butano hidakpan na kaduha. Curfew violation. Sa sumahan. Sana o si Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa imong gugma, salamat sa imong pagdapit kanan. Kami imong itawag sa kaluwasan, walay katapusan. Hinaltunta nga among pamuslan Ginoo imong tawag sa gugma. Nabas na namong gugma. Luasa-usap kami sa katalagman sa Delta variant, COVID-19, namong pamilya, mga suon, mga parente, ginikanan, na maluwas na kami Ginoo kay makalimisan tayo ang kamatayon sa Delta variant. Naglisod po kinawag. Padong din sa kamatayon. Dahil ko ng Diyos karon sa gihapon. Mahal na Birhen Maria, iyam po kami. Senyor San Jose, iyam po kami. Sa ngalan ni Jesus, Ginoong Gununubos. Amen. Sa ngalan sa Mahal. O sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.